clear siya. Wa siya mangwarta, wa siya gipaboran. But di mirpak nga mangutan na ta, nganong naa naman na kamot ni rason. Oh, mo na ipangutana nga nano ay Kinsa may rason. gatag ka na, okay. Ang posibilidad na nga ang gatag, ang salkon. Mm. Oh, gitugutan ba na sa probinsya? Muingog way pagtugot. Di Kaya ba? wa may papel, wa Oh, may way gihatag tanan, na. way kipirmahan siya. Pero ang pag-utan na karon, go, gibasa ba nimo ang provision sa joint venture, Article 13? Nagduda ko nga wa. Oh. Kay nganong nisugot man siya. Mo na Wa tingali. mo na nga ang punto Kay na kung ako'y ingana nga sistema, di gyud ko mo diretsog sugot-sugot dayon. Kinanglan ato sa gyuding istoryahon, ato sa ni-reviewon. Ug unsay nakabutang sa provision kay di man sila mapriso, siya ra may mapriso. oh.